Alright, for today's video, balik sa ta diri sa atong alright for today's video. Nya karon na hilaag matag Cebu adto tag Cebu sa pare. Oy, tanawa nyo ni. O permiro nagikan gitag tagbilaran, siyempre sakay gitag barko diha pas scrap oy, Ocean Jet. Baka naman diha Ocean Jet out, sani ba? O wanay dagang paglangay diha, pag-abot pala nato sa pantalan diha Cebu City, aw largo na tag Carmen. Oy, kay naman dito ang Cebu sa pare. Nya gwapo kay na diri suruyan, especially ang mga bata, inyong mga anak pag umangkon, aw siyempre mo ni saktong the place to be. Bisan pagka nang dili gud mga bata, mga kauban nimo mga senior citizen o unsa para diya mga kaila ninyo, aw gusto mo mga animals nga wa nyo makit-i sa inyong tibuok kinabuhi, aw ari na lang mo diri sa Cebu, oy diri sa Cebu sa pare dito sa Carmen. O nya mo na ilang mga rates diha, o unsay mga budget nimo diha, unsa kag daghan nga package, unsa pa na inyong mga dili ra man sad ingon nga kanang mga animals yung tanawan diha nam sad sila yung mga extreme rides diha, unsa pa na diha ATV, ug unsa pa na diha depende sa imong choice ug depende sa package yung piliyon. No, syempre musod kita diha. Napo sila pa zipline diri diha yung ta unya medyo mahadlok-hadlok matagamay ng mga zipline diha. Pasa tayo are sa lang ta sa regular diri nga entrance sila diha. Inigabot di mo das tubangan diha, siyempre sakay kag sakyanan oy, orientasyonan ka diha unsay mga kaganapan diha, unsay mga basta istoryahan ka diha o gusto ka makahibaw atuan na lang didto. O masakay ta nila murag truck diha, o mo na atong first stop diha. Ato gitudlo ta diha ni Madam sa atong padulngan diha. So ang atong sudlan diha una diha kana mga langgam-langgam o bird lover ka diha. Oh, this is the place to be nga. May sa nilang mga hayop dire kay giatiman gyud maayon tawo nila, so mga pagpakaon ug unsay angay mga iatiman aning mga kahayupan ilag yung gitagad og maayo, so makita pa lang nimo daan diha idigsud ug kana ilang mga hayop diha well maintained gid sila. So nindot gyud guys, so dire og sa yung pag-ingon pa lang gidaan o ganahan yung kag mga hayop-hayop ani is mao ni siya ang lugar nga dapat nimong arion. O na yung mga kahayupan niya, mga kalanggaman niya, wala ta kaila na nakalimuton sa mga pangalan na basta kay mauna na siya. O kada mga langgam niya kasagara mo patong sa mong ulo, so di lang ka mag kisik-kisik hadlok diha, ay problema na. O nya sunod na tong giatuan na budiri kay katong ilang tigre diha. O siyempre for our own safety gyud na diha, usakay kita nilang truck nga daghag mga rias-rias da. Oray ambakan ta diha ng tigre mura lapa ta dita kauli istong tagsa-tagsa mga panimalay diha. O gwapo kay nilang truck diha kay na di sa amin. Ya siyempre na ginay mga rehas diha kay orog mulayat ng kuan diha. O wala istorya na sad na. O tanawar kay sila gaparelax sa sila diha kay uwan-uwan man, so medyo gikapoy sila. Pareha ko purag tawag mag-uwan nga og magpuyo ra tas balay. Nana sana sila kunuhay. O napay mga langgam diha, o kisi-kisi ng usa ka langgam diha nga puti. So naapod sila kuan dire aquarium, o daghan kasi classic isda diha. O nya di ra kana imong makita oy sakay na sa taglain diha kay para makita na punta silang mga hayop nga ilang mga gipang import gikan sa gawas. O tanawa nila mga hayop diha. Kalimot o kana akong nailhan zebra lang ina siya, o kana ra gyud taon ako nailhan kana kalimot ko sa uban sa mga pangan diha, dili ta magpatakatag yawit dire sa mga pangan kay basta mga sayop ta diha. O basta lingaw lang gyud sa tanawo na mga hayop nga wa na to makita sukad-sukad sa kinabuhi. May kay na ingon ali nga zoo dire Cebu, dire sa Pilipinas specifically, at least makahibaw ta makita at unsa gi actual pormada ng mga hayupa na. O pag humana to didto adto na punta sa ilang mga lalay-lalay diha. O tanawa ra gyud na mga lalay-lalay diha, relax sa kana sila diha, og ay lang ginahilabte kay na mura makaingon gyud kag ayaw na diha lay. So di ka magpatakatag kuan diha, o tanaw lang ka kay na nahimuyo na sila, di na mo sila pwedeng hilabtan. O na diha tanawa nagkaragana na. Orog matagak ka diha, o buhi pabaka ka, o buhi mangani, o milagro na gid kay tanan. So nahuma na kita tasong part 1 sa to suroy diha, napay mga dagang hayop diha kinahanglan kita maniudto. So after ng pagpaniudto no, o tanaw na butag bird show diha, o kuyaw kana mga langgam diha. Maing pagka-train oy, og napaka didto makakita ka nilang show, o mamangha gyud ka. O anay daghang istorya diha na lingkod-lingkod la ka chillax ka diha, plastar ka asa ka angay mo plastar. Unya imo lang yung tanaw ng show diha kay bawo jud kung kanang mga birds ug uban pang klaseng mga birds unsa pa na diha, mga bright gina sila oy. O tanawar gana ka mga
Kas ang tawag na nila manggawa sige na silang tanan diya o napay usa ka langgam diya nga perting brighta imo ra pa ring gipa-spelling diya gipatan-aw mo picture unsa man na siya aw bright kayo oy iyang gipang punit-punit na mga litra diha. So nakita mag-picture horse yung pagka-spell niya o. Nya bright sag mathematics oy kumpiyansa kay nimo diya gipatan-aw ra na siya diha sa numero unsay answer ay iya pong giansiran. May gyud kay ning pagka train ng mga langgama ni. O apit na ta sa exciting part na to diya o mo na ilang tigre diya o kuyaw kay na diya oroy ugma buak ng sa amin diya o impatso ka diya o ato lang tanaw-tanaw diya relax sa kaya sila o napod sila mga unggoy diya napod sila giraffe o karon pag yung kitag giraffe sa tanang kinabuhi sa pagkatinuod lang nga kini lang mga hayop diri lagi mga designated places gini sila kung asa na sila pamutang so maayra sad kayong pagka-tour ni karon bisag dili kita animal lover kita diri kay namangha kita ba kung sa Tagalog pa namangha ta diha sa mga hayop nga na diha Cebu Safari. O kung ganahan mo musuroy diha lahi-lahi lang mag-rate ang weekends o weekdays so pagplano na mo diha so muro ka to sige bye.